lalaki din. Nay, nakapulis ka man ay. Apay, sa di naman ang tipapala. Ijay lat pagturungan ti saka ka. Sa dino pa'y kumangay. Papang ka man makitong iden ayan, dapilingan niya. Wun lakay. Mapanak at talaga. Barang man mga baka. Unay na ya, sabay. Pangasim mamutay sardeng munday tangaw galing. Jak tupay agsugal nga asawam. Si kantulaki din. Sana bali tadyak mat dinawat kun kati pagsugal ko, lakay. Bukod ko mat akwarta, saan aya? Win ang, yakamukin ka. Malain na ko, taamangan numaladawa. Ay, narabyan ka ba na naggapoy di sugalan si kasupay? Gat, anya ko mano narabyanak anaggapo ijay sugalan. Wala kang pake. Anya, Di kalatamag na numasabat na. Nagadupay laang nga ibagbagam alak-lakayan. Salbag ka. anya. Siguro, nahabak ka ititong ita niya. Gat, anya ko ma. Anya ko matibibiyang mo no bilang laang. Abay, kwartam tin sugal ko. Kwartam. Apay, nagungit ka butay. Naabak lang arudan da tao. Sa ita, si kapay laang alaklakayan alaan ti masabat ko. Ay, salbag at talaga. Aw, anya, nahabak ka? Sumardeng ka man si Kaberto. Amangan no si kati pagpapasak iti pungtot ko. Nagpadaan nyo lakin nila kay Irning. Tilay bagbagayong. Aday ta, napudo man ang timulaw. Sa naabak ka. Mala, uray naabak ka. Yung kalatamangan na di kusina. Ba't yan da kay tikanaw? Nakang kami ni anak ta. Anya tilinutom asidaan. Nyapay kumangit naman. Tuyo ah. Hay awanin at talaga ti no. Agsapa, aldaw, rabii, tuyo. Anya lakit din ti kastoy abyan. Di ka man nagsawi ti kasta. At akwarta mitay. Ngam napan mula yung sugal. Anya nga ita. Sungano usam at ituyo asidaay. Bigbigat pa lang ang sinaay ka sinaay bakay. Dinakman sa ludsudan, no apay ngagsensen na ayak taawan mo't laang may tulong mo no bilang laang mawatam. Anya. Marurudak lang kan ka. Ibaga mga may. Tapnam mo. Di mo amo aya ang Huwebes inton bigat. Panagbabayad manen iti asa. Awan pagbayad ko. Ay, hindi tagahan di pampanunutan. Sabay. Kanya pala tararamidam nga. Ingagdis kita rin ay sukalan. O. Anya? At ang aming kwarta medical man. Ngam napan ka pala nakitong eh. Anya nga ita. Agparikot ka lang araw dito pagbayad mo. Nawan may tulong mo. Mabarin ka din nga aguli magkalatan, ha? Sabay. Ang mga numarungrang tilapayag ko. Kat basi-basan ka ditan. Anya, awan pagbayad mo yung bigat mare. Awan nga rod, kumare. Iso nga imaya, taumutang ako may tikwartam. Di ka madanagan. Bayadak matlaang adagos. Pautangan ka ng pangaasim ta bayada madagos na dakwarta. Ngamin, igatang ko kumaday ito itigamit ko iti salon. Wun, di ka ka di madanagan. Manoy tayo tututanga? Uray 2,000 lang, mare. Patay. Awan ngamin at talaga di bayad ko yung tunbigat. Kat amumot ng dagiti kolektor iti asa. Istrikto da no may papan iti payments. Malala, awan bibiyang ko iti utang mo. Ti kanyak laang, bayadam adagos ti kwarta, kay pautang ko kin ka. Understood, Mari? Anya? Ay, diyan, aya. Nay, apayag. Sila ka na yung kamutin na kasta. Patlaw ka, manulangal daw saan ka makatungnik ka kasta kamutan. Ha? Apay, awanin na talaga ti pagsugal mam. So ang kasta mo na bini ka. Kaslan na asak apagay na tarupan ba kay? Di nakman kasarsarita si Kaberto. Kaya't mun sakit di ti makakita iti ista. Amum lang arudan anapudot ti ulok no kastoy nga awan po kwartak. Wala nga yung pagsugal mo kay. Iso kasta ka. Hindi ka makisik ka. Tapos na pagsugal mo ba kay? Damit ng pagbayad mo iti kwartang inutang mo kani bakla. Di nakman diktaran itinaskan nga aramidak. Inton kun si kalaki nga ruti sugal ko. Anya? Pauray ipadawat kan kadagiti agtutong et ijay baba. Salbag ka! Anya? Umutang ka iti kwarta kanyak, mare? Huwag kumakumana eh. Pautangan ka ngam pangaasim. Ta saan kumamot ang mabulanan?
Wen, mare, promise. Bayadak mo't lang kalpasan ti makalawas. Mark your words, mare. Urayot day ta makalawas nga inbagam, ha? Wen, mare, di ka madanagan. Bayadak mo't lang. O sige, bayadan, ha? Taigatang ko dayto iti feeds nga ipakan ko iti manok. Wen, mare, katagyaman ang una. Ay, ikay pa'y aday ta cellphone mo tikit kita, manakaw. Uwan nanang. Awawaga nga ron ni Suping. Hindi na matsungbatan ti awag ko. Ah, Talo alawas hindi na palapas, manipot maimutang kanya. Nga maging gaita, di mo tinumay agbaya. anya. Nagadon at chat ko iti messenger, ngam di na isin. Kumanan ba Sabay ka na yun mo, naka-online. Tamangan mo, no one pa'y kwarta na pagbayad na. Ay, sana mabalin nanang. Inkarina, sana mabayag, kat agbayad. Ah, Pagsasawa man langan, tapno mapabot ngan, kat umay agbayad. Marurutak man nanang. Oray may sa tawag, text, chat ko, di na paganano. Kunaklakit din, no siyakla ang tinakautangan na dayjay asuping. At damat nagayam utang na kan ka? Katwan, 2,000 di inutang na kanya. Agmay sa bulanan. Di mo't law may agbayad na di asuping. Oray siyak nga ron. Inkarina, asaan ang mabayag? Ngam ni, talo alawasan. Maasarak ma, tadi na pa'y sungbatan ti awag ko iti messenger. Kun nga ron, makapaasara talaga. Pagsasawa man, bareng agbutang, kat umay agbayadan. Wan nga paysuan niya. Aguray ka, taichat ko man. Imbagak kan kwa na paggatang ko iti feeds dayjay. Wan awan, sa ita, kasla asok ang nagpukaw. Ala, i-chat mo. Ipagamkin ko na ano saan nga umay agbayad. Iposta ti rupa na iti Facebook. Nay, apasan ka mo na rumrumor dito balay. Supay. ha? Mas daaw ka no apay asaanak arumrumwar? No rumwarak amapan makisugal, aday bagbagam. No addaak dito'y balay, addalat tamay bagam. Anya? No di mo kayat amakikita nak dito'y balay, sikati pumanaw, mawatam. Nyalaki din na yan. Di na magkulaan no apasan ka rumrumwar. Nung madumot din na ibagam. Ay masuro na nga men. Ha? No ammom nga awan kwarta, di nakasarsarita. Ammom lang arudan, anaputot ti ulo. Gapulaan ta pinagsasawak ni Suping? Kitaan man tinamayan na iti profile picture na? Ha? Sinukatan na matan iti kandila? At nga ta minatay da? Ay, patyem na ita. Sinukatan na lang tapno maliklikan na dagiti agsinger king kuana iti utang na. Ano nga ta? Lumapantay di balay da inton bigat. Ha? Ay, kituan na Mapanta. Kigtutin taman ti awanan bain. Na imbag kumaano makisarita iti nasaya at kasi nga awan pagbayad na. Sa nakasta pasukat-sukat iti profile na iti kandila. Tagayam? Awan mo ti minatay da? Nga rod babain na. So nga ramidin na amin na pumuspusan. Tapno saan nasingirin dagiti nakautangan na. Ay, mapan kami nanang. Kadwak ni Dona. Masapa kami. Tapno madanon mi iya balayda. Amangan nga no pumano manen. Ay, kat mapan kayo kasari tayo iti nasaya at nakababain mo't iti asawa na. Ay, diyak laki di matagbalan ti pagignanang. Amuyo mo din ti ugaling. Utang is utang no siyak. Ay, diyak kaya tikas di nga ugali na. Ah, Iso anong matungpak day jay. Pasinsyalatan kanila kay nanang. anya. Nay, da kayo magayam kukumaray. Nakapasyar kayaw. Ay kayo umunag kayo Agyaman na kunay, pare. Kunaklakit din no adami na tayo. Minanay. Uwan ta nakitak namin in-update ni bakit mo profile na iti Facebook. Ha? Asino ti? Ha? Oh, apay akasla nakakita ka? Iti alalya, di nakita na kami. Ha? Supeng?
adda kayo matgayam ko kumare. Ay na, nabiyag ka pa yung maggayam. Kung naklaki din nung natay kan, gaputa kandila mo din, di profile mo. Idagsingsingir kami iti utang mo. Wow. Agbayad ka, no? Di ka lagbay nga dapat nag-comment iti profile mo, condolence. Agyaman ka, tadyak imbaga condolence iti utang mo. Anya. Ala, agbayad kan. No di mo kayat nga i-post ko iti Facebook. Sa kargaan iti caption na condolence. Don't me, ha? Don't me. Kunak tumad, supeng. Anya. Nagsingpot ka, di may kaimutang kanya. Nga mitatasingirin ka. Daki din ti kandila, mapan mo ipopos, salbag ka. At naitang, no amom ngaming nga utang mau, ababayadan. Ikagsapol iti panggedam, tanong mabayadam. Ha? Adda ka mo ilatan dito'y balay, anak meti ulda ka. Mapalin ayamot ti kastao. Awanan kay tibay. Nagpadaan nyo launay iti panunot kada dona kang bakla. Anya, Anya nga rin ti marami na. At awan mo't mga yab kanyak apakitang dana. anya. Apay, uraya maji trabaho ti mang sapol king kapakay. Sika ti papal nagsapol, oh. Anya laki din na yan. Agulimak ka. Tama nga numapling man ang tilapayag ko. Kat anya pa'y ti maipakul ko kan ka. Anya, Kal, kumusta anak ka? Ada ka din tad ni supay nga bayad na itinutang na kadakayaw. Ay, masarap nga ron nanang. Awan mat. Awan kano kwartana. Anya. Ay, talaga asyak ti pagpungpungtutin na daya ang babae. Inton kwan ni boss ko lang aruden. Ha? Makapasar nanang. Iso lang aruden din nakaotang. Kasla isopay tinatangsit. Pay mantay kakman iti pagnakman na. Ala, bay amo na nakaw. Ura yung latan na yung may akbay. Ay, sana na. Sana mabalinti kasi nga raramidin na. Marwam, ipos ko na talaga. ubayak man bertaw. Ay, umay kayo lata, atada. Nay, apay, day tasabong nga imot yaw. Ha? Kwa. Nakita nga min tipos di bagay mo, tipis baw. Kunak ano po now? Ha? Nakita nga min tipos da akong dolay, supeng, kunada. Anya? Kunak laki din no po now. Nangalakpay mo, di sabong nga umay kukumaitid ka na kayaw. Ay, salbag. Kung nakita pa nga min na kandila ti profile ni supeng. Iso ako nak ano po now? Saan tatang? Kapulaang day dyan iti utang na. Ina, pangasim man supeng. Yung kapayadan na nagiti kwarta nga inuutang mo kanibakla. Uri pa unaam no isa. Huwag nga rin lang ay. Mababain na kung gapo iti impos na. Ingkan, itamoy laing. Ang mga nuadong tupay ti umay at tao dito'y balay. Tamo lang aming kinatahikan. Kundi profile kanto mga minti kantila oh. Anya nga ita, ipagkarot ti tao na natahikan. Ngam gapulaang magagamit yung utang mo. Salbag mo dati nga. Sorry na kay. Sorry nga. Sige. Imna ko. Bueno papagayam, ditan tinagkipusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, Anya Laki din! Anya Laki din! Nay, si Kamot Gayam Panyang, anyat gatangaw. Sa anak agumatang nana. Ha? At dala ko maumay ko sa lutsudan nana. Ha? Anya dayta. Idi ngamin na minsan nga aldaw. At da nakita alalaki ang nakatambay dito'y. Ay na, naggwapo ngamin nana. Makuryosak lang, no anya tinagan na. Sino alalaki ti bagbagam? Ninistor nga ta. Jay ka dinatayag ang nagwapo. Wala na. Nestor gayam tinagan day, Chay. Wan, isuda tagtrab-trabaho jay balay da kapitan. Kasta ka di na. Kaya't yasawan, construction worker. Wan, jaklam mo no taga-ano da. Kasta? Ay, sige nana. Agyaman na, kanaibagam kanyak tinagan na. Nestor gayam tinagan na.
Maibagay na unay tinagan na iti kinataar na. Among friend, at ay nakitak idi na minsan nga aldaw ijay tersena ni bakit open. Ha? Anya day jay? Makan? Saan? Si Kakit Dimot. At na nakita ang gwapo. What? One friend, ay na naggwapo si ka. Sika talaga. Dagiti nagugwapo lang ang lalaki ti sipsiputan. Si Kakit Dimot, naggwapo nga ron. Ay na, masigurado ka magustuhan mo't dayjay no makitam. Kasla Daniel Padilla, di pa nagrup-rupa na si ka. Anya? Napan ko pa'y nga ron dinamag ni bakit openg. Noan niya tinagan mo. Nestor ka no. Ay na, sayit ka talaga. Nakitam lang nga gwapo, agpapansin ka man. Agiramang ka. Si kamot gayam, Panyang. Nagsapa kamot dun. Papanam. Mapanak ijay ili, friend. Adaman mapan ko gatangon. Anya nga tinapan mo gatangan. Inak gumatang iti lipstick. Anya? Tungo sa kami ti lipstick. Malamang, pag lipstick ko Oo na yan. Siguro, adamanan ipurpurmaam anya. Saan lang asiguro? Talagang adda. Ay na, naggwapo nga rod. Kasla Daniel Padilla. Anya? Asino nga'y mananday ka lalaki? Secret. Diyak kaya't nga ibagakan ka. Amangan noon na anak amang forma kanikwana. Masigurado nga gusto kan kaday dyan, mistaw. Imay na pa'y nga rod dinamag noan niya tinagan mo. Ha? Panyang tinagan day jay. Kasta ka din, nana. Sapay la ko mga rod tam maranaak na umayak tumanan gumatang. Ay katwon awan dakas na. Balasang mat ni Panyang, kan kunamot abaro kapay. Uwin, nana. Awan pa'y asawa. Asaya at no kasta. Amangan no si katikagasat day japan niya. Nakulaki din no asino ti masabat ko, lampas-lampas ti lipstick na. Si kamot gayam, Panyang. Da kayong matata, imbes nga ibagayo ang nakapimpintas, ngam kastakit din ti bagbagayo. Pitpod no ba, nagsarming ka kumaa, sakbayarin mo ka. Nyamot din ti kasta langam. Abay, adamanin purpurmaam, takas na ti langam, nurumwar ka. Ayun tata, adda talaga purpurmaa. Kasla Daniel Padilla ti rupa na. Anya? Iso ang mapanak ijay tersena ni bakit openg. Mapan ko man i-display ti rupak ijay. Barang umay gumatang kat makita na. Anya? Ay, una yan day na lipstick mo, sikapan niyan. Ha? Apay ka din, nana. Nagpintas ka di. Umapal kayo. Anya nga umapal nga ibagbagam. Naglipstick ka nga agpaisaw. Ngam lampas-lampas mo't di tabibig mo. Da kayo mo't, nana. Imbes nga ibagayo nga umapal kayo iti kinapintas na. Kastakit din ti bagbagayaw. Anya? Ala, agulimag kayo, nana. Nakababa inday tay pagbagayo. Ang mga nuumayan ni Nestor dito'y kat mga natibagpagayo. Anya? Ala, saan kayo nga agan anya-anya dita? Di ko na, agulimag kayo. Naimbag nga oras mo, ading balasang. Kastamat ka na, manong baro. Uwin gayam. Anya nga minin ti madaydayaw anagan mo, ading. Ha? Ay, Panyang tinagan ko. Kasta ka di. Nice meeting you, Panyang. Nestor mo tinagan ko. Kasta? Naku na ni Nano Openg. Balasang kapay ka no. Ha? Ay, uwan. Pud na day na. Balasang nga. No kasta, mabali na nga agdaton kin ka, ading. Ha? Eh, uwan. Sure! Sure, Nestor! Ay na, agyaman naklauna ading. Awanan yaman na. Kan oray saan ka pa'y anagdatdaton, itapay na ang aklonan kan. Anya? Sigurado ka? Wan, iso ang manipod ita, agayan ayatan.
Nandaw may padamag kan kasuping. Ha? Anya manan? No pagsayatan, darasa, may bagamon. Sika talaga. Ibagamon ay nagbayakan. Amom, agayan ayat kami kini Nestor. What? Wan, pudno ti imbaga. Agayan ayat kami. Ibagbaga na nga agdaton kano kanya. Saan pa ilang ang nagdagdaton? Inaklon ko na. Apay, kapoy. Ay na, unay day tanti kinagaramping at musika panyang. Nang gigigil naman ako sa iyo, panyang. Di ko nang kiti. Umapal ka lang amin. Anya? Siya kumapa? Diyak lapatsin ngagbayag kayo anya. No kasano kapaspas na nagbalin na da kayo. Isumit kapaspas no agbreak kayo. Imay nga ro di balay may di kalma. Paglaki nito niya ti umay na ibaga. Ay na, umay nalagaya may padama ka duwada ka nun iti dayja anestor. Kita man lang ti ugali na dayja babae. Sayet at talaga. Amin na makita na agwapo. Pakitaan na iti motibo. Ti awanan bae. Katbay amon Anya ngay nga ron. Isumot ti ugali mo. Inton ko nagsangit-sangit tumanan no ibreak dayja alalaki. Katbay Saan na bale? Tay sumot ti masaktan. Saan mo't adata? Apaw, talaga mo nga impos mo pa iti Facebook nga gayan ayat kayo iti dayja anestor. Panyang. Ay, katuwan Talual daw lang tinapalabas, manipod agayan ayat kayo. Ngam impos mon, kat kanayon mo pa nga imay day, ay agasam man day ta. Siyempre ay ayaton mi titunggal maysa. Iso nga ipupus mi aga kami. Ay, awan natin amok. Kita mantikat niya, lita. 11 years da nga gayan ayat. Ngam nagwin na suwas dalata. Da kayon tulaki din. Hoy, bakla. Lawlawag akla nga. No tikat nyel kat awandan. Da kami kini Nestor kat forever understood. Da kami ti mangipanagnak iti kaadwan ti forever amakuna nga uray saan kami nga artista. Anya? Awan ti makapagsina kada kami kini Nestor kunaktumad. Panyang and Nestor forever. No ti Daniel Padilla ken Catherine Bernardo ket Katniel, da kayo met apanyang ken Nestor panis. Ay, oray siya. Nakitak dagi jay impupos ni Panyang a picture da iti dayja anistaw. Nabiit na pa'y anagam-am mo iti dayjay alalaki. 5 laang nga aldaw tinapalabas. Ngam impose nakit din. Kunam lalo tawon mo tan tinapalabas. Wan nga raw. Uray puutan nyo nana. Saan nga agbayag dagi jay? Amangan no awan pa'y ti makabulan kat ag-breakdown. Kat makaamumatan Enton kwa no may tumanan dito itersenak ngagsangit-sangit takitaan na. Di na pa'y matinam-am mo jay tao. Kapulang tagwapaw. Kat, iso mo ti ugali na. Iso amak ka mo mo na iti biyag na. Oh, itay pa'y aray ta cellphone mo tikit kita ama. Kikitag man dayto impos ni Panyang a picture da iti dayja anestor. Nakitak dayta na. Nag-commentak pa'y nga ron. Imbagak, asapay na kuma. Ta umabot na mo't iti 11 years. Akas na Katniel. Ay, tsak lapat dyan. Ni Catherine to pa yan nakapimpintas in break da. Ni Panyang tulaki din, nakaslabiraro ko. Anya? Ibagak to man gayam na masabat ko. Dilagbay nga gipupos iti kakastoy a picture. Ay na, in caption na pa yan, Nestor Panyang, forever. Ay nagraraman ti danga. Oh, anya mo tagay ipopos mo si kapan niya. Oh, abay akas sa tilangam. Rumbang kumaan naragsak ka. Adda nga rin kaayan ayat mo. Very proud ka ba'y amang ipopos iti social media. Diyan ka mo na niya taramido, Pelena. Anyat kayat mo asawan. Panag ko na, kada kaya ngayat ni Nestor ijay lugar na. Anya? Nadlaw ko ngamin kanwana. Idi na minsan nag-date kami. At daw mawawag kanwana. Idi kwan, kinita nakpay nga umuna. Sana inidap ti cellphone na. Kung among ka di, babae ti wallpaper na. Panag ko na, iso dayjay ti girlfriend na. Anya?
Jak langit di maklon na bilang tay break nak ni Nestor. Sapay ay ayat ko na una. Aguuyong kan samot tan panyang. Ay ayatok ngayon kay bagbagamot. Nabiit kayo pa'y anagam-am mo ngamin. Ngam inaklon mo nga oray saan pa'y anagdanon. Ay agasam manday ta. Ano ano i-break na ka? Ayan na jay ko na nga oray awanan ti Katniel. At adalat ta forever yun. Danga. Pasensya ka kuman, Panya. Saan ka gayam nga ayatin? Anya. Naibagaklaan nga ayatin ka. Walang iti ilaw ko iti girlfriend ko. Ngantay jay lugar mi. Yan may isa, mabisinak lang iti. So naibagaking ka tayo jay. Awanan kay tibayin. Mabisin ka lang. Ngam siya. Kasta unay abustog ko idimbagak nga agayan ayatan. Unay ka, Nestor. Pasensya kan, kunak man eh. Talipatin nak, talipatin kamot din. Anya matanti kasta niya naramit mo, Nestor. Nabiit pa'y manipot na gamamuta. Nga mabit matgayam nga agwin na swasta. Panyang, Manipot na gamamuta nga ginggayta. 11 days ta lang. Anya kamatan. kas itinakunak itay. Pasensya kan. Gaputaawanan ti panagayat kukin ka. Day, apay nga, ikagsangsangit kamot ang magmag na, sigapan niya. Day, ito sana sumumbat. Nagwin na swas kaming kini Nestor, tata. Ha? Manluloko matgayam tawanan bain. Ayunay kang panyang. Basol mo mutla nga, ano apay? Saan mo pa'y unay nga pamo di tao? Nga may ayatang kiday. Anya ka ita, si kamanoy, tiyang sangsangit na kasta. Sumbo na mapanyang. Mom, si Kapanya. Ay, makapalik ka. Amom lang nga din ang nag-break kaming kini Nestor. Ngam kastapay lang tibagbagam. No tikat niya kat 11 years na kayo mat kini Nestor. 11 days. Ay na, nagmayat man. Kano lang, itimbagam kada kami forever kayo ti dayja Nestor. Ngam ni, nasurok lang nga makalawas. Nagwinaswas kayo. Ay, makapal kayo talaga. 11 days sa panagayat. Naimbak tayo mabot pa ito 11 days. Anya. Nagbayat. Sana 7 days. Tano 7 days. Isang linggong pag-ibig ko, Panya. Awan pa'y nasaya at nga ibagam si kabakla. Ha? Di ta kamandangan. Ay, makapal. Gudpod naman. Makapailag ka talaga. Day tati maganab mo. Gapula ang tanakita mo adalangana. Apo, nagpapansin ka, sayot ka, danga. Yakmat ngamin namnamain nga dagayang girlfriend nang. Kat idi pa ila kumadamo ang nagsarita kayo. Sinaludsod mo, no ada ka di kaayan-ayat na. Si kamot ngamin, gapula ang iti excitement mo, nalipata mo dagita abanag. Anya nga ita, agsangit-sangit ka manan. Nagmayat man ti istorya ti ayan-ayat yu adwa niya. 11 days ko naman. No 11 years ti Katniel, da kayo mat 11 days. Anya lakit din. Siguro, sayang mo dagiti lipstick a ginatang mo. Agpa-impress ka lang kay Kuana. Sardangan nakman si ka Elena. Nagpadaan nyo kinibakla. Awan pa'y nasaya at ng ibagayo. Namukla ko mga dagayang kaya nayat na. Jakla ko man nakiamamo kanikuanan. Ay na, basol mo. Kapula nga tagwapaw. Di ka nagsalsaludsaw no adda ka ayan-ayat na wano awan. Salpag day dyan, Nestor. Pinasakitan na lang ti puso Enric na. Sayang dagiti lipstick kas kadaado a pagpapintas asinay sayang ko. May inlove lang ang kanya. Hanggang saan man ay salpag ka talaga. Anya, Awanan pa inday dyan lalaki. ay kat anusam awanen ti Nestor ijay balay da kapitan. Nagawi doon, kaka
Nailiw na ka no, ti girlfriend na. Anya? Iso asaan na ka nga ay-ayatan na ijay. Adal day takan ka, ano adda ka ayan-ayat mo. Saanan anas kan pay nga i-post, wano ipanakal iti social media. Iti kasta, no ag-break kayaw, saan ka unay ang masakitan. Mawatam, Nana. naimbag kumamag, no imabot iti makabulan ti ayan-ayat yan. Anya ka ta 11 days son. Ay na, makapaulok kayo. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, Anya Lucky Din! Anya Lucky Din! Anya matandi kastaw. Ha? Apay nana. Kaslat na nalipatan nyo Nalipatak nga raw, ti ginatang ko nga itlog. Ijitirsina ni Bakat Inga. Ay, anya matandi kastoy, aya. Kinakabaw yung iso akasta. Mas daaw kayo pa'y laang matayo nana. Ha? Una na. Kinakabaw yung dayta. Iso at sila maliplipatan nyo. Aniya? Naimbag lakit din ata di yung malipatan ti umangas. Ayawanan Aniya? Kun kunaklaan nana. Sige inkayon. Sublyan nyo, di nalipatan yung itlog. Ang mga nuintarayin, di tumboy ng awan itlog na. Aniya? Apay mo, takinatawaan ni Bakat silang. Gapulaang iti pan nakalipat na iti itlog a ginatang na. Kinatawa si daan na lang arudan, malipatan na pa Aniya? Una yan na kinakabaw. Iso an naibagakin kwa na, an naimbag lakit din, tadi na malipatan ti umangas. Tano ultimo panagangas na, kat makabawan na, ay so, jakla mo. Aniya? Awanan no malipatan na pa iti umangas. Awan ton ti asawa nila kain na. Ay, unay kan? Oh, pudno matibagbagak kumare. Mabalo nila kayo na di na oras no kasta. Nagalasa talaga ti ugali da di apurita. Uyawin na amin na makita na. Ha? Apay anak ko ng dayta. Kitwin among kani. Kasta una iti panangkat katawa na kanila kay Pidreng. Kapo kano taagkabaw. Aniya? Uwin mare. Iso tinaibaga ni Mari Lucia kanya. Kadi na minsan na nagsabat kami. Nakauy-uyaw mo tanday jay ako marita. Kat no oray ni Bakat silang. Uy-uyawan na matlaang. Gapo iti kinakabaw na. Anya? Agasam, imbaga na pa'y kanaw. Nga amangan no malipatan pa'y ni Bakat silang ti umangas. Nagalas at talaga ti ugali na. Kasta? Ayun na yan. Payman tamaranakla da di apurita at tibabag ti awanan bain. Sana nasayada di nga aramidin na. Hoy, si Kabuyong, nga asawa ni Purita. Nasayata na sabat ka. Ha? Numabalin, bagbaga mo ni Purita nga asawa. Ibaga, masaan nga umanuyaw. Anya? Apay, saan mo ka di nga amo? Uyawin na dala kay Pidreng, kan bakit sila? Gapo iti kinakabaw da. Ha? Ay, di ka man ha. Nasaan ka mamati, di bagbaga ka. Inton kwan, tinumpa ka lang arod, ha? Ha, salbag ka. Wah, pasensya kan. Ay, basta. Ang sabi ko, sabihan mo ang asawa mo. Pag ako nagalit, ibabaon kong buhay. Understand? Anya? Anya, kasta ti imbaga ni baklakan ka. Ha? Kunamit lano. Apay ngamin ang masapol pa lang aguyaw kaya. Apay, uuyawin ayat agkabaw. Katuan mat. Bakit kan lakay da ngaminan? Isong agkabaw dan. Uray si daan da, malipatan da. Ay, naimbaglaan. Tadi da malipatan da giti asawa da. Yeah. Ay, nakapailak ka talaga. Hoy, Purita, di ka man naguyaw kasta. Ay, anya ti panagkunam. Saan ka abo makita ya? Saan mo ang mapadasan ti kasjay? Ay, pulos, duro. Jak to pulos mapadasan ti agkabaw niya. Ubingak pay, kan amok akas to'y latan ti panunot ko, nga uray bumaketak to, buyong. Anya?
Apay, amom nga raw, ti masakbaya. Amo ka, ta sa anak nga ron nga agkabaw akas kadakwada. Pumanaw ka man dito. Awan pa'y serbi makasarsarita. Pumanaw ka. Ang mga nasak ti makalipat nga asawa ka. Kita niya pa ti maramit cooking ka. Anya? Pumanaw ka, no di mo ka ti makaraman. Pangasay. Ay, abot sa tigas na. Apay, ay, abot sa babero ka sa tukos na. Ay, salbag kinay. Day, apayan tata. Inay kayo pa'y apal paniiwag. Kas kailat turumpo atayaw. Ha? Anya ayat isap sa pulin niyo. Eh, tayo man salbag ka, tukos ka. Ah, Una yun akinakabaw day tata sursurando. Ay, una yan. Day taman ang tsukos dito ulo yaw. Ay, ah, alay, huwag ang masaw. Ay, pero kang kaberaw. At sabo na kaya mo sa ulaw. Ay, salbag. ayawan mo si kaalakay. Mapan at talagang ti kinakabaw mo. Aya, Makapaulog kayo mo. Talaga asaanin ang malapdan ti panagkabaw yaw tata. ah, Hay, awan mo alakay. Agkabaw kan at talaga. Ang mga no ultimo nagan mo, nalipata mo, kapag kinakabaw mo. ay, nagalasa talaga ti ugali. Ay, purita. Nakauyuyaw. Ikawan, oray siyak. Inuyaw na nga agkabawak ka now. Basta ka na eh. Wan, nagmayat nga raw, di pa nagkatawa na manguy-uyaw kanyak. Ay, yan. Kung naglagi dito sa cloud, inuyaw na niya babae. Oray si kagayap. Ay, saan lang adata ti inuyaw na? Ado tayaw. Ah, Amom ka day, nga oray nila kay Pidreng, inuyaw na mutlaang. Oray ni Bakit Supeng, inuyaw na mutlaang. si awanan ba eh, na babae? Awanan ba na talaga Kunam lanwag na nayon akasjay ti tawon na. Iso pa yan? Ay, sapay la kuma. Taintun bumakad. Di na mapadasan, tikas iti mapadpadasan tayo ita. Itikas jay akina uyaw na. Di mo amua talaga ti agbainan niya si Kapurita. Ne, apay akas tamad ti tabas ti dilam si kabakla. Wina, kapataday talaki na alas ti ugalin ti madamdama kita dito'y barangay tayo. Kinsan lang nga dito'y ayan tayo. Limabas pa yan, naging kay jay ili. Anya? Hoy, sika kisaya man day ta ugali makinamanuguyaw mo. Ultimo babakit pinlalaking agkabo kat katawam kit di. Nita, Day tamit lagayam ti bagam. Anya ayat ti parikot mo, no at katawaak ita, kat saan mo't asika? Manakidang kamot, sikat ti salbag. nya? Uray sikan sa mga min kaagkabaw kansan. Iso akas talaunay ti pananisakit mo kadakwada. Nya? Maliplipatam samot alalaki kalakta. Ha? Agbibisin ka na pintas. Kat sa bali mo't laang day ta iduldulin mo. Ay, tiwanan ba eh? Hoy, sumardan ka na. Ang mga nadyak malapdan tirik na kanyang patumpa ka kung nagtumad. Oh, kitaan. Kabaw ka talaga. Imbes adumanog ka, ngamtong pa kung kunamatan. Hoy, lalaki ka lang ta. Saan ka babae? Tapnumang tungpa ka, may sakamit akabaw. Ay namare, bay amon. Agsakit laang ti ulong nga agpampanunot iti dayjay apurita. Ay, sa bagay mo hindi Be kind to animal si Kanga. Oray po utom. Nakarkaron to ti kinakabaw na dayjay a babae. Ay, sapay lang kumaan. Takto mapadasan na kanya tirik na ti makatkatawaan. Awanan bain talaga dayjay. Ha? Sa bagay, no anya ti araramidem iti pada matao, nasaya at manwan no saan, at dalata supapak na. Ay, true lalo. Totoo yan. Isu abay ang laang mare. Panawon ti makaamukan kwa na. Kumbaga magkinggan ba kahit agumatang kayo ti bugong. Hindi ka magkimatang. Kasanuwa nga yan makaluto iti pinakbait no awan ti bugong na ginatang mo. Unay kan. Inunay-unay ko itay sakbay ka mapanidya palinggay. Nalipatan mo. Wan nga agpaiso.
Jakmet lang nalaglagi pa. Aday ta, agkabaw ka mo ting. Uray maminano nga ibagakin ka. Malipatam latta. Salbag ka. Ay sa anak nga kabaw buyong. Di mo ibagat ikasta. Nagkabaw ka. Nitang ulitang pay lang. Kaya't mon sakit di makaraman Di ka makapungtot tas ka tinakabasol. Anya? Aday tanti kinauy-uyaw mo. Agsubsublimot lang king ka. Ay na, sapay lang ko ma. Tasan mo to ang mapadasan, tinakaro a kinakabaw. Naklakit din. No asino tinakatalikod ako manudkod. Si kamot gayam, mare. Si kamot gayam kumari. Un siyak marud. Ay, una yan ti kastoy ayang. Ne, apay nga eh. May samot day ta tsinelas mo. Napanan nga di may sa aparis na. Imunan? Ay, nalipatak nga road kumare. Ay una yun. Jakmet lang nadlawon nga awan chinelas da ito may sasaka. Anya? Ay unay day tan akin nakabaw mo, kumare. Hoy, sa anak akabaw anya. Nalipatak laeng. Ngum sa anak akabaw. Sa anak akabaw, mawatam. Kat apay ngay ang makapungtot ka matang. Anyakit din akabaw ngay bagbagam. Nalipatak laeng. Ala, pasensyakan kumare itinaibagak Ala, agsubli ka nga ron. Ingka sa pulan ti may sa tsinelas mo. Ang mga no sa bali adalan ti sinurot na. No anya launa ay ti pampanunutan ni Purita. Baka paulag man na nga inbagam Sandra. Pudno ti imbagak kada kayo nana. Nalipatan na ti may sa apares ti tsinelas na. Nakaadayon, idinapansin na nga awan. Ay una yan. Bakit akaon? Kung nagkabawa kaon. Ngam awan pa'y napuutak, analipatak ti nagtsinilas. Bunga na jayin ati kinauy-uyaw na nana. Uyawon nan tumot ngamin amin nga adakabaw na. Anyangay ita, nairaman lang nga raw. Ay hustaw, tapno mapadasan na no kasano ti agkabaw. Taisumam mati katawa ak lumasabat ka. Wan anana, tapno maamiris na asaan anasaya at ti panaguy-uyaw na. Kasla ni Purita tumasabat ko Nakasukat. Kan nakapustura. Adan sa akin di pagnana ti danga. Si kamot gayam. Papanam. Awan bibiyang mo no sa dino ti papanaklaan. Na? Nagalas mo ti panagsasaw mabigbigat. Kaya't mun sa akin di bigbigatan kay titong pa. Nagsayati sa ludsod ko. Kastaki di sungbat mo. At the birthday, amapan ko atendaran ijay iling. Apay, umay ka. Anya? Mapan ka umatinda rin ti birthday? Kasta ti kawis mo? Itay adayuwak paiging ka. Kunak no nagpintas day takawis mo. Ngam, nagpintas mo kidi. Ngam, kasladan sa nalipatam Anya ti bagbagan? Look at yours, Mare. Kasladan nakabawam. Ay sus! Punlag pa niya. Nalipatak mo itong tinagbrasik ka. Ay na, awan mon Purita. Kabaw kan. Pay 50 ngam kastan ti kabaw mo. Kasano nagtawon ka 80-60. Inakarkaron, baka wanto pantimon. Ano niya? Salbag ki diti kastoy. Salbag talaga. Ne, aping agong ungot kalakay. Addan sa nakaapam Awan ti nakaapak. Amom, nang niya ti pagungungtak Sika ti makagapaw. Ne, anya ka din day tangal. Ay di ka malagin di day. Salbag ka giday. Amin mo ti napapanak. Sika ti pagsarsaritaan da. Sika ti tapik. Dagiti tattao dito lugar tayo. Apay pudno, anapang kay J. Iling awan underwear mo. Isaw ti bagbagada. Nakita na kakanong agkayang-kayang nakalugan iti tricycle nga awan underwear mo. Kani di manin na minsan. Ibagbagada nga awan kanumanin bram, marimwar. Ay no, nakababain ka, Purita. Ay napasensya ka lang kumanlakay. Nakabawak namin. Dahil ti maganap mo iti kinamanuguyaw mo. Salbag ka, bakatan? Umpay 50 mo, kastan ti panagkaba mo. Nung nakauyaw kanto mga ming. Lakay. Mangibabain ka? Malipatam amin ay. Tagitapay mo, abanbanag, malipatam, panpanti, brabra. Wala kay. Ikari, saanan ang maulit mo. Karik nga. Aramidam, sa mo ngay kari-kari. Dahita, ti adal king ka. Iti dahita pa nagbakit
mo, sika, purita. Saan nga minanasaya ate agoy uyaw? Nang runa, kadagiti agkabaw. Kita man ita, nakarkaro pa yan di kinakabaw mo, ngam dagiti uyawam. Ha? Napiyapay kadakwada ata, di da malipatan dagi suot iti underwear da. Ngam sika ngay, nalipata mo. Makikita, ay ako, nagrabe kayo di unforgettable story dito barangay tayo. Si kakit di mo. Kit po numat, saan ka pa yung tunay abakat? Tapno kastan ti kinakabaw mo. Amom, na niya ti awag dita. Karma, purita, karma. Ha? Iso nga imulam dita panunot mo. Asaan anasaya ate aguy uyaw. Taami nga raramidam, agsublikin ka. Mauwatam, danga. Ulan kumarin. Kat bakawanan na kumangga po iti panaglablabos ko. Pakawanin na ko mga. Ay, sana siya ti pagkidaw iti pamakawan. Ingkagkid daw iti pamakawan kada kaya babakat kan lalakay nga inuyaw mo. Oh, mabaina. Mabaina nga. Anya ti amom no kalpasan ti panagkid daw mo iti pamakawan. Kit iso mo ti panakapukaw na iti pante este kabaw mo. So mapangan, salbag ka. Nakuyaw kan tumang ameng. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayo, Anyalaki din! Anyalaki din! Amo ngay mare, damag ko anangabak kano ni Darwin idi kalman. Ah, kasta. Manungan pakan na. Ay na, makapaapal nga rod sika. 200,000 kano ti pangabak na. Agasam, nagdakkel ngamin ti tayana iti huweting. Agasam! Ay, sana all ko na kumanan. Wan nga rod, dakao pa'y amamitlong agtaya iti may saal daw. Di pa'y mangabak mo. Iso kaya, nung atan to, mare. Mga baktan tumit. Saan pa'y nga ita? Ay wala, huwag mawalan ng pag-asa. Ako na dagiti Tagalog. O mare, adda ka din numirom at hayaan para inton rabi eh. Ay, atan na, mare. Sakpay ti ko nam. Ngig mo nga rodan, tama pa na agtaya, itamot laang. Oh, atoy. Sanga gasok ti taya. O sige, uwan na, umay ka. Umayak sa ngakpay so ah. Ay, uwan man, mare. Urayon nak. Agpulasak-laang tadwa tamapan. O sige, paspasam, taamangan no saan tama abutan nila kay Pidreng nga agpatpataya. Oh, anya, titayam luseng. Dahito yung kanyak tata, duling amasikaw. Ha? Nakalala po iti na itano, miraw. Adda nga minasabat ko itay bigat, duling amasikaw. Isu nga, isumutan at inumirok ika. Sapay la kumata iso ti rumwar. Kitwin sapay la kuma. Kahit si kangay mo milang, anya mo tinumiram. Kwa tata. 24:36. Day tamit kanya. Oh, ato. Sanga gasot ti tayak. Ay na, nagdakalangay. Ay, wala tata. Iti kasta. Lumanga baka. Takkel man. Ay, kawin na. Sige, ibati kayo pa'y. Inak pa'y agpataya, daya. Anya kamutin milang. Among nga dain saang mo na po'y. Nung pinanawam, gapulang iti panagtayam iti witay. Ay na, pasensya kan lakay. Jakmutin na lagip nga adain saang ko. Ay na, kinaad-adik mo iti witay. Ultimo isaang mo, malipatan pa yan. Unay mo dahi tanga ugali mo. Ay, ala, gusto pa rin naman. Sana balay, tanumang abaka, kat mairanod ka. Mano atawa na yung agasawa ta. Numawang pa'y napuuta ka na nga baka iti witay. Anya, ay unay kan. Nangabakak mo ta, ididwa titawon ni Luis nga anak ta. Malagi mo pa'y mo dahi Mike. Dua tawanan ni Luis iday. Mano tawon na itan, inamay. Upat na tawanan, tinapalapas. Aging gaita, dajay lang tinangabakam. Anya, Marik na mga awan swerte iti kakasta asugal, isardeng maun. Saan kumama akasta, taya ka taya. O, agsaysayang ka lang iti kwarta o. No day itayam iti inal daw, kiinggatang mo iti sidain, di nasaysaya at pay. Nabsog ka o. si kamo gayam Darwin. Mangtad kamutin ay iti balato may.
rod. Naimbag pa'y kan ka. Dakkel man ang tinangabakam iti na minsan nga aldaw. Swerte-swerte lang mo daw. Kat, ikan na kami matin iti pagtayami. Anya ti ammom, no ti kwarta nga itad mo, kat iso mo ti pangabakan me. Malala. Antaw ti sagduagasok kayo. Ano sa inyo ata, day talang tinitag ko. Ay na, agyaman kami unay. Mala, umay kan kumalay. Inta sa pulin nila kay Peter. Inta agtaya. Nay, apay. Saan kay kadipay nga agawid, Los, Milaing? Saan pa'y nana? Urayon mi pa'y no anya tilabas. Anya? Saan abale? Tagawid kami matla ang madamdama. Ay una, agur-uray ang nagiti asawa yaw. Bayan nyo nga aguray danana. Adda kami laang mat dito nga agur-uray iti labas. Saan kami mat anapan naglalaki? Anya? Ay, sabagay mo't kiti Mala, urayan nyo nga raw. Sapay lang kumata nagiti numero yung tirumwar. Ay wan anana, mangnamnama kami. Apay talaga ka di adimon maliklikan day tabi siya. Si Kamileng. Ha? Anya kamot tay. Sumangpeta ka naggapoy bangkag. Siyak pa lang mitaglutaw. Kas kadagin na iti panganan tayaw. Wow. Day tamot ti nagtaytayalatan iti witing tamam nga ramiday. Di mo pa yan masikaso ti anak ta. Napulang iti day ta. Witing. Pasensya ka lang kumanlakay. Saanin ang maulit pa eh. Saan na maulit pa nga? Intong bigat, agtaya ka man ay. Si kamanan ti mospang tuwala di tersina ni bagit openg amang kita no anya ti labas. Ala, huston lakay ko naktumod. Huston nga. Huston! No mga baka, mairanod ka mutlaang. Anya? Kasta unay apungtot nila kay mo kan kay di rabi? Kunamlan no saan ang mairanod no bilang ta mga baka. Unay ang dayjay nga asawam? Kunwarod, iso siguro nga mamalas ha. Sa anak ang mga abak, gapuken kwa na. Ha? Katuan, inuras-uras mo't ngamin nga agsasaw. Kat ibagam ngamin Saan asuman na Makamalas talaga no kasjay. Ay, pagkabay paray. Kanayan na may padamag dito barangay tayo. Kanayan ti pangaba mau. Ha? Ay, sa mga paray. Maminsan. Mga ba? Maminsan. Ay, kawan. Kasjay lang na ito. Sugal ka nga rin paray. Huwag makidiya. Naimbag mga nga paray. Saan ka maawis ng meeting? Ay, awan paray. Sa anak ang naisasay, iti kakastabanag. Ure niya klase ti sugal. Ay, nasiyanan paray. Kasipatan mo. Saan ka naisang? Nibaga mo. Kasi patay na niyo. Saan na makatayo? Ay, nakunamon paray. Podno dahi ta nga imbagam. Iso na lang da. Kasi lawan pa'y nadamag ko. Ano nga bakan na? Dahi ta nga rod kay. Awan pa'y paray. So nga ibagbagakin ko na. Asardingan nan dahi ta panagtaytaya na. Mawanlat ta. Na ito lang na talaga dahi ta. Upiting nga dahi ta. Manganay! Manganay kunak! Na, takas lawan dingdingin na to. Kalkalagmanan itiwiting to. Manganay! Ha? Ay, agsasao kagayam. Ay, salbag mo dato yay. Itayak pa lang sumanawa, manganay. Nakayaban di anak ta. Tamangan tayon. Hindi tamo lang, sumsumada tar, aramida mo. Wah, pasensya ka na kay. Kalkalagak namin di nakitak itay abanyas ijay kalsada. Anya? Maalamangan kayo latan. Mga anak tulatan no mabisina. Agsumada akman pa. Anya? Nay, apay ngayon paray. Si kamot din tinaglabla iti kawasyaw. Ay, huwag paray. Di mo nga minagawid din ni Milay. Nalapsang kita yung jitilsina ni Bagagubay nga nakatungaw. Katwanan ni Laos. Ah, kasta ka day. Amok nga rurahin damanan nun niya tilabas paray. Ay, unay mo day diya kinaadik day tiwiti ngay. Malipatan dandag iti trabaho na dito nagtibalay paray. Ay, bagam mo ang amin paray. Nalabos unay na yung naraminin na. Mabanbanog ka na nagkapuy banggang. Si kaki din taglama paray. Ay,
nga raw. Pabalik ko agte lang. Kalpasan na, agawid ang. Sa nakasdi nga, urahin na niya tilabas. Kaslawang pamilya. Ano kasi pare? Ay na, sayang talaga. Sayang talaga, Maray. Napungkit ti salbag ataya. Ha? Agasam, 7-10 di tinayaak. Yung 7-11 matrimwar ay salbag kit day. Agmamalasak talaga kapoy ti asawa. Sumanaong amin no kasjay nga amuna nga imayak nagtaya. Rurikot. Ka? Anya ngay nga rod. Talaga siguro asaan aparakan ka? Ay, sayang talaga. Napungkit pa'y laeng. Sayang. No talaga asaan ka ngagbalbale o agsina talangay? Nay, anya ka din day tangay bagbagam. Marurudak lang arudan. Kastapay lang magtipasungad mo kanya. Ha? Marurudak, gaputan na pungkit jay tayak. Iso nga agmamalasak, gapukan kakal. Anya. Sa uka ngamin asao, tunggal mapanak agtaya. Iso akanayon ang mapungkit. Anya. Sakpay lang mo ti pabasulim may. Basol mo talaga. Masigurado no saan ka asumanao, mapadasak kumamot ti mga bak. Anya. Sakit din ti karitam iti sina. Ay katuan na. Tapno awanan ti malas iti biyak ko. Anya? Naiturad mo ana ibagat ti kasta iti asawa? Ay wala. Sakpay ti kunam. Ha? Iso asa anak ang mga abak gapukan kwa na. Saan mo't siguro akasta, Mare? Si kakit di mo. Iso ako nakankwana. No siyak ti karitan na itisina. Ay kayat ko No agsina kami. Ang mga no isumutan ti panangabak ko ito waiting. Anya? Diyak kayat ti panagsasauna kanya. No kasi nga amuna nga imayak nagtaya. Iso nga amok nga iso ti malas. Ay awanan Maray. Awanan na talaga. Ha? Apay, Mare. Anyat sang sangitan. Pimana mo ti asawa. Intugot na pa iti anak may. Anya? Sumangputa kay balay may katawan mo't dagiti kawustan. Amang ano adalain na panandaman. Saan Maray? Ang mukha nagawid na ni Jay lugar da. Kasano daytan, Mare? Kunaklakit din no ang angaw na lang Jay bagbaga na sinaanak. Nga pinaypaiso na matay. Anya? Ayawanan dagiti agamak Maray. Pinanawan na ko. Mabainak matamang surot kadakwada ijay lugar dano bilang lang. Anya laangan ti may baga dagiti naganak na kanya. Nakababay. Oh, Mileng. Anyat numero. Awan pa'y tata. Sa anak pa'y agtaya ita. Ha? Nay, itaman pa'y. Aging ga ka ba ulak asan agtaya. Liklika ko na talaga. Anya? Gapulaang iti day tao iting. Pinanawan nak dagiti agama. Ha? Ay, saan mo't adakas na agtay iti witeng, Mileng? Iso na lang, tapanunutom kumamit iti trabaho medyo balayaw. Sana kasta, ano agtaya ka, kit dito'y kalat na naging gamamwam nun niya tilabas. Ha? Mabalin ka limit ay ati kasta. At asawa, kinanak mo. Di ka maasikaso ida, kapulagi ti katatayam iti witeng. Malahos ton tata. Naplang tilapayag ko. Anya? Mapan ka ijay lugar dalakay mo, kumare? Wan Maray. Iturturad ko timapan. Uray amok anak kababain. Ha? Manumit din alawas nga awan da dito balay. Kailo kumatan ti anak may kanti asawa. Nakaskas daw Si kakit di mo't Mari. Naamiris ko anapatpatag nga amang ti pamilya. Ngam day takwiting aday ta. Ay, Katuan mat ngamin. Kunam kanyak tadadakkelan dagiti anak ko. Kan saan apaasikaso ti asawak. Isu amabalin nga agawidak iti anyaman nga oras akayat ko. Ngam si ka ngamin. Surot ka kanyak. No kunak nga agtambayak pa'y makitambay ka mat. Anya ngay ita. Si kakit din ti pinanawan da. manipod ita. Jak kayatin asublyan day ta awiting, Mari.
Awan na saya at nga ipay na itibiyag ko. Nagsaysayang aklang itik kwarta. Ay, salbag. Bueno papagayam, ditan tinagkibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayo, Anyalaki din! Anyalaki din! Ning, kasla na unog ti pampanunuto mga pare. Ha? Itay pa'y aday ti cellphone mo tikit kitang. Kita man da ito chicks iti Facebook, pare. Nyo, chicks manon nga. Nagpintas ka. Ay na, naawan la asawa. Armag ka talaga da ito. Jesus, si kakit di mat pare. Inton kwan, maamon ni bakit mo. Awan mo lang aron. Awan bibiyang na da pare. Awan maaramidan na. Saan nabalit na saan kumod nga isukat? Ngayon naklaan. Jesus, si ka talaga pare. Day talaki na babairong manin ti pampanunutan. Anya? Oh, apay, awan ka diti panggap mo amapan mangan, itay kapay anak uldag dita. Day tala cellphone mo tikit kitam. Mga anak tulat ta ka di, na mabisinak ba kay? Nyalaki din na ya. Nan, kitak man day ta cellphone mo? Ah, Anyaga po kita ang di cellphone ko. Kajak mo, bibiyangan di cellphone mo. na, siguro adda ilim-limot mo niya. Nya nga ilim-limit man nga ibagbagam. Di cellphone, private agamit na ito eh. Sana mabalin na kitkitaan no nya tilinaon na. Nga uray asawa ka pa eh. Anya, Mawatam ti kahit ko asaway. Privacy bakit? Privacy. anya, dinak man privacy an si Kakardo. Maamwak laeng nga da sa bani nga aramida, ma? Ha, makitam ti saan mo pa'y anak kita. Si kamot yan di masabat ko, Gina. Ay, long time no see ah. Kumusta ka mo tingay? Ayos na tamat. Kaasi ti Apo, agang sakpay aging gaita. Ha? Sika talaga. Nay, sila si Mixi ka. Ha? Ay na, agyaman manong kardo. Siguro, ang damay ng boyfriend mo niya. Awan pa. Kwa? Awan pa'y boyfriend ko, si kakit di mo. Kasta ka di. Kanyang aminan, tinagan mo iti Facebook. Kwa? Gina Ganda. Dahita tinagan ko iti Facebook, manong. Agyaman na ka. Iad ka man. Kahit pangasim ha, tayaksip mo ti friend request ka. Sure, manong, i-accept ka. Paray, anday pagaking ka. Ako nga, nasabat ko ni Gina idikalman. Ay no, pimintas ka. Oh, Saan lang nga pimintas? Ad-adapay asim mixay. Ay no, uray la agdid-did iti katay ko iti nakita. Ay si lingit ka, kunak kuma. ay una yun pare. Kung kunak lang pare, mga no, ibagam tuki di ka ni bakit ko. Narigat ay. Kahit nagsarita kayo kin Gina, itinasabay mo. Ayun na. Apay, kapaw eh. Tinamag ko pa ya, tinagan ti Facebook na. In-add ko. Sa friends kami. Nagpartakan. Anya lakit din pare. Ketuin na. Apay, kapaw eh, kunak manay. Nagsiksya talaga ni Gina pare. Makapakatan. Anya? Amamom ka din ni Gina, mare. Ha? Asino ang Gina tibang pagam? Masino pa'y kuma? No sana ni Gina nga po ko ni bagat ising. Awan! Amok day jay. Apay ka din. Ay na. Saan may kidya pa nang ipapan? Ngam nakita kami nagiti comment nila kay mo iti Facebook na. Ha? Win mare. Abay, saan mo nakita? Ay, jakmat ngamin nag-open iti Facebook iti manungal daw. Busy ak ngamin iti anak ko. Kita ngamin na. Ay na, di asawam. Kas labaro no kas di nga ag-comment iti post dagiti babae dito lugar tayo. Ay, mabit lang ah. O adtoy. Kita Kita ang daytan ni. Wan nga paiso. Apang! Oh, mas daw ka? Isa ti numero uno mangyahard iti post na dahi a Gina. Kunsan lang ani Gina. Ano ti pagpalasang mangyahard na ti photos na. Nya? Sapay tunggal makita ti comment na. Wow, sexy.
No saan? Wow, ganda. How to be with you kung kunahan na. Di awanan ba in alalaki? Ha? Ay. Paiman? Kastagayam ha? Jak ngamin nasangsango kat kinagop open. Bayam tapaliiwak data, friend. Kasaya at tadakan. Sika, wow, sexy. Anya ka din dito nga ibagbagam mo, bakit? Na, pamarang kapay lang awan amom, ha? Awanan ka itibain. Salbag ka, babaero ka. Ay, anya ka din dito nga ibagbagam maya. Nakitak dagiti comment mo, kan heart reaction mo iti post dagi babae dito lugar tayo. No babae ka kuma, kat sayat, garang ganjang, garang pingat. Anya, Awanan ka itibain. Awan lang arudan maitultulong mo dito balay. Awan lang arudan trabaho, maaramid mo pa iti kasta. Anya lang ng ti ibaga dagiti tattao ang makakikita iti i-comment mo, ha? Di ka agsanay, tang amangan no ikugtar ka iti rurod ko. alaw, stone bakit? Saan na maulit pa eh? Pay, naan ano day tarupam si kakardaw. Ha? Siguro, idungpa na ka ni bakit mo aniya. Ay, yun nga rod nana. Kasta una pa nagtungpa na kanya kidirabe. Kat, ada siguro basol mo ah. Awan mo nana. Simro lang ti kwati na. Ahaw, Bumagtake. imposible atong paan na ka ni bakit mo. Nga awan gapaw. Amangan mo't nga men no ada babae. Ina naman. Ada na damag ko kat. Akila ka no ikum-comment mo itipos ni Gina nga apo ko ni bakit iseng. Ha? Wow, sexy ka now, ti ikum-comment mo. Sakot, ada pa'y karo ti emoji na nga agdildil pat. Ti awanan bay na bakit ay. Amo na pa yun nagiti imo di. Nagdildil pa. Kasla da ibagbagam. Ah, ay, kwa, awan nana. Awan ibagbaga. Apay-pay lang nga mas daw ka. Nunaamuan ni bakit ang mga nunalikwata mo ati social media kat awan ti may limlimad, pare. Awan nga rod pare. No asino nga tati chismosa nang idanon keng kwa na. Sarda nga mga minan, pare. Itikas na, awanin ti pare ko. Ay, sana mabalin pare. Magusto ka talaga ti kinasiksi na da Gina. Inyo, Sarda nga, ti pa nagkom-comment ko, iti post na. Ngam kachachat ko may. Aron magpagiti pare. Kanya dapaw, ubi ka. Jesus, pare, sika talaga. Numaamuan manin ni bakit mo dayta. Tsak lakit yan mo. Ay na, nasaya at na nagsabat ta, sister. Oh, Gina. Kumusta? Talaga pumimpintas ka ah. Pumimpintas ka talaga. Ay na, pagyamanak unay. Adaman sa ludsudak kan ka? Kanya na ito. Udno ka di? Anagsina da manong kardo kan ti asawa na? Ha? Nagsina? Wan, kanayon nga min niya agchat ni manong kardo kanyak. Inapudno na, agdat-daton nga rod kanyak. Anya? Kanayon na nga ibaga, anagsinadan ka nung agasawa. Kanti pa kaalakak, among ti kunana, adda ka no kanser na ni bakat na. Isu nga umadari ka no mutlaang ti ipapatay na. Isu nga i-advance nan ti agaram iti kasukat na. Anya? Ti awanan ba ina lalaki? Pudno ti ibagbagak. Ang mga no ibaga mo aglaslas tugak ah. O, adi o. Kitaam, dagito ti messages na. Nang kitag mo? Ha? Wan nga agpaiso. Siya ti mabisit kinkwana. Alaman? Screenshot man amin dahi ta chat na king ka. Isin mo kanya kiti messenger. Tamno dahi pakita kini bakit na. O sige, ibagam tuman kini bakat na tabagbagaan na. Tapno saan akas jay. Kaasimat ni bakat na. Adi na amu ti ar-aramidan jay awanan bain nga asawa na. Nagsapakamot din ni Imay di balay, mare. Itaman tay. Siguro, awan ka rin iti balay mo. Isoan na sapa ka man in Imay ditoy. Ay na, nakunamon mare. Awan na talaga ti kapig iti balay. Iso nga imaya. Unay kan? Alam, mangipaburag ka man iti kapita. Tagkapita mare. Tadaman tinapatig na ipakamuking ka.
Anya day ta? Alamang ipaburag ka na, tagkapita. Tapno ganasin tati agunget adwa. Anya? Kastoy ti mapan na i-chat kin ni Gina? Win mare, screenshot dayta. Isu nga imposible adi ka pa'y lamamati. Yawanan bain? Puskul ro pa lalaki? Ay na, agasam man, taimbaga na pa'y nga dasakit ko, kat umadanin ti ipapatay ko? Kat, anyangay nga ro. Napaglan mo na babaero ti asawa. Ay, makapa-stress! No idi kat wow siksi lang ti kumkumit na kadagiti siksi ababalasa. Saan itan? Ibaga na pa yun nga umadanin ti ibabalon na. Payman day di alalaki, sumubsobramatan. Ikam ang amin ti pagnakman na mare. Di nala panunutin ng tanak yun. Ay na, puday di akardo. Napagkla na babaero. Naimbag ko tananagan mo ni Gina. Tadi na tinutupan. Ay no sa bali lang nga babae mare. Ang mga nuawanan ti asawa. Ay, matanagan ak pare. Nag-chat nga min ni Gina. Ha? Naku nana. Nga amo ka nun ni bakit ko dagiti yung chat ko kingwa na. Ha? Kasano ano pa samak dito? Baga na kanu ni bakla. It amo mo tinadya bakla. Napagla na chismosa. Amin ang mamon na itano na ni bakit ka. Amumatan ti chismis pare, nag-date nga gwaras. Kat, agawid ka na. Tapno maamam no anya ti reaksyon ni bakit mo. Ay, mabuti nga nga ron pare. Mabuti nga ka talaga. Sabay, mabisina kong pare. Ina, agawid ka kitin. Alangan adito'y kalatan ng agmalmalam, agpatpat na. Kasanday to yung nga pare. Ay, dayjay to mga min na Gina. No apay mo amasapol ang mapanay baga. Anyamot tayo. Saan mo nga dito yun? Nasaya at na panunot mo pa'y tinagawid, Cardo. Ha? Ay, uwan ba kahit? Ay, uwan gayam. Nagluto ka kaday. Mabisina ng aminang kahit. Ah, mabisin ka. Oh, abto'y ti kaldero nga awan kargana. Anay ka, nagsakit mo din ba kahit? Ha! Awan bibiyang ko! No mabisin ka, inka mangan ijay ayan dagiti babae a puspuswam ti picture da. Ah, Awan mat a talaga ti babayin mo niya. ha? Nagturod ka matan anang ibaga ni Gina nga umadanin ti ipapatay ko. Ay na, gapula ang iti kinababaerong na ibagam ti kasta. Dinak man bakatan Cardo. Awan lang arudan maitultulong mo dito balay. Nagsakitin na ito ulo ka pinakulam iti kaldiraw. Ayawan bibiyang ko. No kayat mo, jay pay dakdakil a kaldero ti ipakul ko kan kataag nakam ka. Ha? Bakit may? No mabisin ka, inka sa pulon dagiti chicks mo akong komentam iti wow sexy. Ah. Wano saan? Isudakit din, ti mapan mo ka nun. Anya? Ay, kasla ka ano lang, idinasabat ka alin mabaga na itarupam. Sa ita, adumanan nga intap-tapal mo di ta ulom. Uwin nana. Siguro, adaman ang basol mo anya. Aday ta nga men. Adda lang arudan asawa. Di ka pa'y lamapnag. Agasam, imbagam ka na. Nga da sakit ni bakit mo. Kan, umadani ka na, ti ipapatay na. Nana. Agasam, si bibiyag pa'y lang ni bakit mo. Ngam kastakit din ti ibagbagam. Ay nalabas, Cardaw. Nalabas. Nana may. Kat, pudno mo ti ibagbagak saan aya. Isung agbalbaliw ka kuman. Laklakayan kan tablo kasta ti aramidam. Inton kan, si kakit din ti umuna amatay ngam ni bakit mo. Ha? Ay, san anana. Kaya ito pa iti agbyag. Kaya't mo pa iti agbyag. Tapnaw, makababae ka pa iti adaw. Kasta ka de. Ay, san nakasta nana. Kaya't ko pa iti agbyag. Kaputa kaya't ko pa yung makadwa ni bakit ko. Ay, adula amin. Awan lat pamatik iti kasta pa nagrup-rupam. Nya, matindagtintap-tapal mo iti ulong paray. Ay, nagsakit nga ron pare. Iso kasto iti na mayak. Basol mo matlang paray. Nonya nga minter aramida ma.
Amom lang rudin nga istrikto ti asawam. Yung kastapay lang, aramidang. Diyak mga minamnamay na mamuan na pare. Di ko nakakit saan nga idanon ni Gina. Idanon naman. May samo da jay. Right? Nyangay timpak ko lang ipakit mo kanda. Pinakulan na ka iti binalsig. Ay, sana binalsay. Jay di nakangis-ngisi ta kaldero miya. Isaw timpang or na dito yung ulo. Agasag. Inyakob na latan dito yung ulo. Magkumamon no slow motion. Saan mo ita inyakob na latan? Ay nagsakit yo. Maganap mo ah. Manya lang aming aramidang. Ilang aming i-comment mo iti Facebook. Ngam ti post ni bakit mo. Di mo pa'y makuswan mo. Di mo pa'y makomentan iti wow sexy. Oh, nyang ita. Ah, napadasam lang arod tinaakuban iti kaldero ti ulo na. Ah, nagam ka ngamin pare. Sarda nga mo day takin na babaerong. Bueno papagayam, ditan tinagkibusan ti may sapay a pakasaritaan ni Tibiyag, dito'y drama tayo, Anyalaki din. Insurat ni Herculasa Duna. Isagsagot ka na kayo ti Danmart's YouTube channel. At yaman kamay, itingkay panang tarabay.